The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone, and yan sa kita sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios, ubos ni ining Fake Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube channel. So, padayon kita nining atong pagtuon, pag-isgot bahin nining Positional Truth that Believers Repose. So, it's presumed that you are ready, fellow believer, by using the principle of 1 John 1:9. And for you, unbeliever, faith in Christ is what you need. Aron kita mandam sa atong pag-abuhat ng pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na nining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, askil pa kami nining among lawas o nagaginawa pa kami ginigumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma. Dili kami takos bisan kaning pagkabuhi panang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nga ni sa among kinabuhi. Busa, nagpaubos lamang kami nining tanan nga imong ibuhat sa among kinabuhi, grasya kini nga among iangkon. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome everyone once again, atong mga subscribers, fellow believers, mga followers, o padayon ta sa atong gibiyaan nga pagtuon, Positional Truth that Believers Repose. Ato na giniingon kagahapon, the last time we met, that the Christian way of life is a mental attitude life. Matang kini sa panguna-una nga panginabuhi. That mental attitude which pleases the Lord. Ang usa ka magtutuo nga ana magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic dynasties, siya is declared carnal. And he is living a life of lies. Bakak nga pagkinabuhi. Ang tanan nga iyang pagkinabuhi nasod sa pagkabakak. Ngano? Tungod kay wa man siya magapuyo sa dapit nga may gahom sa Dios, which is his supposed to be his normal place to stay, to reside. So, he's just a product of his decision. Inong dumi, kantong tulo ka R, reception, retention, recall. Kinibahin sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Reception, ang pagdawat. Retention, ang paghupot, paggunit niya na. O ang recall, paghinumdum. Mao gini ang tulo ka ar nga atong sundon sa atong pagpadayon sa atong Bible study every day. Now, balik ta sa karnal nga magtutuo. Ang usa ka karnal nga magtutuo, lamang siya magkinabuhi o usa ka kinabuhing bakak, kundili wa siya lamang sa kamatuoran. Now, we Christians should learn Christ manthano.
should hear Christ. Ako, be taught in Christ. Didasko. O ang atong isulob sa atong kinabuhi ingon nga mga bag-ong Kristohanon, newly born again, we should put on the new life. Ephesians 4:11, the pastor teacher is the food preparer. Tigandam siya sa pagkaon. Ang pagkaon sa mga magtutuo alang sa ilang kalag, mao ang pulong sa Dios. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. So we have to learn doctrine before thinking doctrine. Gusto? Kinahanglan atong katunan una ang doktrina, ang pagtulunan sa Biblia. Una kita mugamit niini alang sa atong paguna-una. Now, the Christian way of life, sumala sa atong kanunay yung ginabat-bat din ni aron sa yung niya na di na makalimtan nato. The Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga matang sa panginabuhi. Ug tungod kay mao man kini ang matang sa pagkinabuhi, nanginahanglan kini og di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. So, part of this kind of life, mao ang capacity for life. Katakos sa pagkinabuhi. Katakos sa pagkinabuhi, kinabuhi nga makapahimuot sa Dios o saan man. Nagis pagtuman niini nga Christian way of life, pagpuyo didto sa dapit ng may gahom sa Dios. The power sphere of the operational divine sphere aron kita makatuman sa protocol ng plano sa Dios. Karong mga adlaw, in our day and age, labihang bagang duot sa mga katawan, lakip ng mga magtutuo, why doktrina? Walay pulong sa Dios diyan sa ilang kalag. So, kaya may kamatuoran na makita diyan sa ilang kalag din. Wa sila katakos sa pagkinabuhi. Do you know why? Because of so many bad influences like kadaghan, internet, YouTube, social media, Instagram, Facebook, etc. Now, of course, in this media, the emphasis there is yourself and people. Now, of course, dili man tanan gamit ni social media ingon niini. Kaya kini magamit mo sa kini sa kaayuhan sa kalag sa mga magtutuoy labi na. Sama nini itong gigamit nga YouTube channel aron sa pag sabwag niini. Labi na sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga di magtutuo o sa pag sangyaw sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ngadto sa mga magtutuo aron sa ingon niya na sila ang ilang kalag magatubo sa. So, kini bang emphasis karon sa kanang ang selfie mo bitaw nang tungha kini selfie kay ang tagag pasiyan na yourself and people. It is me, mine, I, myself. O kung mau manggaling kini then you for sure will never be able to have capacity for life. So mora gawas ng selfie, self kaugalingon. Kaya binimo ang sagad nga mga hinungdan sa personal nga mga suliran sa kinabuhi mao ang atong paghimog mga sayop dili maayo dautan nga mga desisyon. Gusto?
And the only way to avoid making bad and wrong decisions, is to learn the truth. Pagkatoon sa kamatuoran, Bible doctrine, pulong sa Diyos. And eventually be able to reach sa capacity for life. 2 Corinthians 5:17 again, a believer is a new creature. Bago ka nang binuhat. Ingon nga bagong binuhat, ikaw has new mental attitude, supposed to be. Bagong mga Diyos nun ng panguna-una. New viewpoints, divine, new way of life, bagong matang sa panginabuhi. In short, a new life. Now that's being a born-again person, of course. Ang iyang pagtuo, maugmad pinagi sa pagsunod sa Roma 10:17 nga nagkanayo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, ang imong pagkatao pag-usap, grasya ka na nga paagi. It's a grace process. We don't deserve it, we don't work for it, and we do not earn it. Dili gyud tatakos. Now, primero ko itong definition sa grasya. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, sa diya nga ang tao, excuse me, mahimo nga magtotoo, pinagi siyang pagtuo kang Kristo, ngayang manluluwas, diha gyud. Immediately he steps into a full-scale battle. Tawag kini sa English, spiritual warfare. Gubat nga espirituanon. So, kinsa may mga kaaway na to, niining maong espirituanong away, tulo, kanagunang mga kaaway, ang kalibutan, all its systems, ang kanang the devil, si Satanas, o ngay katulo, ang unod, old sin nature, the flesh. So the world, the devil, the flesh. That is why, ang magtutuo ng inahanglan sa pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos regularly, meaning on a daily basis, nga namang yung adlaw-adlaw man, tungod kay kining maong full-scale battle nga giatubang nato ingon nga mga magtutuo is waged not only on a daily basis, grabe pa, kayo na moment by moment basis. Gutlo por gutlo. Mata gutling. Itong kinabuhi, matubang kita nini, maong adlaw-adlaw nga gubat ni spirituanon. Na so mo na, pagmatgon, magtutuo ni ining mga pulong sa Diyos di sa Roma 12:2, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Now, sa diyang ang sa ka magtutuo, malahutayon siya siyang espirituanong momentum, pagbuylo, eventually, he will learn God's will. Tulo, kambatang sa kabubuton sa Diyos, viewpoint will, operational will, o geographical will. Now, sa maning viewpoint will? Well, viewpoint, pangunahon. You see? Viewpoint, ako kang tagaag, ihemplo nini. Kinigong maong kabubuton sa Diyos, nagatubag sa pangutanag, unsa ba'y buot sa Diyos nga akong una-unaon. What does God want me to think? Viewpoint will kana. Ang operational will, what does God want me to do? Matubag niining operational will. Ug ang geographical will, matubag
Ang pangutana, where does God want me to be? Kita niyo po? Now, ang mental attitude nini maong magtutong atong isgutan is spiritually developed. Maugmad. He knows how to be in the right place at the right time with the right attitude. Mga nga itong gihatagan kini memory aid nga Operation PTA. A believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Now that believer becomes objective. He looks at the message, no longer subjective. He does not look at the messenger. Wala. Kaya naman ko yung mga magtutuong, tambong sa Bible study, ang ilang tutukan ang mensahero, ang nagdaabas mensahe, which is subjective. Whereas kung imong tutukan gyud ang mensahe, mo na imong sabton, imong katunan, then you are objective. Now, kung ikaw objective, gradually you become humble. You will stand on the doctrinal principle of the way up is the way down. And you become strong in your stand sa prinsipyo nga God promotes the humble but demotes the proud. Apan ang usa ka magtotoo, as a believer, God mandates you to trust in Him. Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. Ayan ang nagkalimti ka ng versikulo ha. Proverbio 3:5-6. So, usab, ayaw kalimti katong operation nga unsa. 7 declared wills of God. Isilsil yun na si imong ipatakan sa mukha lang. Operation BACGTSP. Unsa man eh? Well, that's just a memory aid aron din na gina nimo magkalimtan. B, born again. It is God's declared will that all people be born again. Sunod, letter S, nga ang tanan nga mga born again believers be sanctified, mabinalaan. Sunod, letter C, nga ang tanan mga born again believers be controlled by God the Holy Spirit. And I don't need to explain to you how or what is the mechanics of being controlled by God the Holy Spirit. But rebound, just to give you a clue. And then, letter G, give thanks in everything. Letter T, trust in the Lord. Letter S, all believers suffer. And letter P, that all believers be productive. Now, hinumdumi usab nga ang Dios adunay 7,000 ka mga saad alang kanimo magtotoo. God has 7,000 promises for you, believer. Pangutana, how many promises of God have you ever learned so far? Pila naman. Every believer should master this principle. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Ato'y padayon ni ugma. Ayaw kalimot sa pagsunod ni magampot na. Ama namong langit doon, salamat nining lain sa mga higayon sa among pagpakigamitay kanimong sa imong mga pulong. Gamita kining maong ministry sa pagpalapad sa imong gingarian o ang mga katawhan makaamong ta unsa ka manung danon sa imong mga pulong kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.